luto na. Nice. Nagsili. Pero, ara. Idlaw mong tagutan, ato na ning sugdan. Di na ta maglangay-langay. Rahayahay ang buhay. Natay bisol. Naputay kaning talong. Natay okra, sibuyas, diyan sus Bombay. Natay kaning tugabang, kilamong tugabang. Napay kalamonggay. Ayon, kamatis o siling espada. Ug siyempre kining bulad nga kinadakan. Oh no! Dako kayo ni huot sa kaldero. Ano, katagay si Do. kapersa. Diba? Yang nakuha siyang Sulayan na tog bali ha. Oh. Wow, kadako ah. Give me all your numbers so I can phone you. Karon pa ko kasulay og niani kadako nga bulad. Lami man kuno ang dako. Atong haonon oy kadako. Di na mauro to sa kasimana kani lapos plato. Oh hahay. Ano ang taning talong kay dugay man ni siyang maluto. Bisol. And sibuyas Bombay. Amit asin rag bitsin. Ilunod na nato ning okra kay humok man na siya. Kamatis, sibuyas. Sili. Kani may kamatis. Kamunggay. Tugabang. Tunuran pagid og bulad. Den tilawan. Luto na. Kami ng suka. Nagsili. Aram pati lang niya. Lawan ta. Pas ng bahaw ni.